So ako na din yung slice diri ang tomato mga bayot. Kaning tomato halami kayo siya. Kay dagko pa sa ako ang kalimutaw. Sayo di kayo minadog basar ang ako ang kapikas sa ilong. Kay mao ni iyang gipamalit. Kay mao ni ako ang himuog recipe karon. Kay ga-request sila mga bayot. Isda na pod nga ako ang gamon. Ako din ang gipanghapnig din sa kaldero ng kamatis. Dayon isunod na ko ning atsal mga bayot. Kining atsal nga ako ang gibutang. Dili ni siya ha. Dayon isunod na to nig butang ning kung sa atuwa patanglad or sangig para mo humot-humot ana ato ang niluto. Then ato nang butangag asin dira mga bayot isunod na to ning ato ang turmeric powder. Dayon gamay ra day akong gibutang anang paminta. Dayon ato nang pugan dira o pusan nato na din ha og limon mga bayot. Mawa gyud ang hanghit sa isda basta imo ang butangan og limon. Dayon ato na nang isunod og pile din ha nga ato ang isda. Sure ko kaning isda murag namatay ni daan before gipalit ni Harot kay ang color sa isda murag dili siya fresh ba. Kay sa kadaghan akong higayon diri sa pagluto-luto na ko og isda kasagaran akong maluto nga isda pula-pulang isda kaning isda mga bayot mura og galospe murag wa pa na daga. Dayon ato na siyang asinan dira sa ibaba mga bayot para musuhop gyud ang iya ang kaparat dira. Dayon ato na ning dagkutan diri mga bayot humana tog dagkot agyot to gyud na siyang timeman kay bulahan og makalimuta kaning timer magpanawag ra ni nato. Milabay ang 30 minutos mga bayot gabukal-bukal na siya diri luto na gyud na siya pero pamalamalahon pa nako na siya para musuhop gyud ang iyang mga sabaw sa kaunuran. Nauli na day ako ang brother-in-law mga bayot mao ni iyang gipamalit nga prutas gikan siya siyang gitarbahuan mao ni iyang gitunol nako diri sa kusina. Lami kaning kalanuna isagol ni mog tiya. Dayon kaning kalanuna diri ra ko nakakaon ani. Ang color ani niya sa sulod violet dayon tamis-tamis ni siya murag lasag kay mito. Ang ubang mga prutas ani mga bayot dili ginigikan diri sa Armenia. Gikan pa din sa laing lugar. Gidala dire mao nang idigbaligya pod sa tindero mahal-mahal na. Nagluto day ko diri og pamahaw ni Karina pan na siya akong gibutang og itlog. Dayon giluto ra nako sa butter. While nagpaabot ko nga maluto tong isda ako na din ang gi-slice diri nga mo ang i-partner atong isda. Minggawas mi gabi ka Juti Karina mo din iyang nabudol sa iyang papa. Gadali-dali day siya tudlos tindahan kay mo na iyang gikuha. Alauna na day diri sa kadlawon hinsulod niya ako ang binhi dinhi og namuskag sa iyang mga sanina. Kay gibuskag man ni sa ko ang binhi ako ning ipang tarong og pile dinhi. Charang patsada na siya mga bayot. Pasalamat ra gyud po kong gibuskag ni Karina kay na file na nako tarong. Mga winter clothes din ni Karina mga bayot akong gibutang dira sa huno. Sa kalangi ni Karina nako hantod ang ako ang tuhod o ako ang bagtak iyang gakson. Halukan pa niya og magkalisod lantawa. Simhutan pa niya humot-humot ba nila ni pero namaot yang nawong kay kahibalo kong di gina siya ganahan sa baho sa kuang gihimong lotion. Hasta gud ang ako ang pangpakuha sa mga kubal-kubalan niya akong kapanitan. Yan ang gisulod aning karton kay iyang gidulaan og apil. Tanan mga bayot gipanghabwa. Wala man gud siya lain kadula siya raw sara mo nang bisag unsa na lang na iya ang kubilon para malingaw na siya mo nang pasagdaan na lang nako niya magpatabang para ba ni siya open ani iyang ganahan ug din na siya maka-open nga siya ra. Kung bana pa bantayan na nagigkanis Karina kay mga bre aning mga botelya-botelya dan iyang ipamahid-pahid ana iyang mga kalawasan. Nana po dai ni bagong inadapt nga stuffed toy ning ako ang bainhe dire. Kay gahapon minlaag ang amigo ni Harot mao ni gihatag og chocolate. Unya giayog pislit-pislit ni Karina ng mga kabuktunan og katiila nakaingon siya og mutingog. Alas 2 na didris kadlawon gipanggutom ako mga kagopa miningon akong kagopa nga magluto kuno ko aning kalanuna. Pako di sa pabo mga bayot atong una mangong galuto ko giganahan sila mo nang karon ila na po kong gipaluto aning recipe ha. Asin paminta og turmeric powder di ay mo ako ang gitimpla aning karniha den akong gidasok diri sa oven mo ning bali-balihon na nako ni diri karon aron ma-equal na iya pagkaluto. Kaning pormaha mga bayot luto naman gidon tani pero ganahan magud kay na sila dry ba kanang sa ato pa crispy so ato ra nang takluban rag balik para gyud ma-dry na siya aron mahimong bulad. While basic ko sa kusina og luto nasudlan ako niya akong binhi diri gigamit niya akong eyebrow wiris-wiris dira sa hunos. Unya iyaning gipanghabuan ning iyang mga pampers diri nga sobra niya nga wanya niya suot. Mommy. What are you doing? Mga bayot, nakaingon kog pampers ra nga iyang gipanghabwa hasta man po dayon ako ang pangtapak sa tango iya man gikuha. Perte pa niyang dagad-dagad og iya kong itulod. Kay mahadlok siya og kuhaon mga bayot kay iya laging himuog dulaan. Unya maulay ba niya akong usa ka dunggan kay diri biya iya ang uyuan kanunay magtambay og kanunay na silang maglayog-layog aning kwartuha mo nang akong kuhaon unta. That's mommy. No, it's mine. It's mine kakaron give it to mommy. No. Oh. Unsaon man kununin mo na? Nga di man mo na magamit. Give it to mommy. No, no, no. Bro, what is that? Where do you want to put that one? Langga. Smell that one. That's dirty. Oh, give it to mommy. Thank you. Also another one. Thank you.
Very good. What did you say to mommy? Thank you. Okay. Don't do that again, okay? Okay. Alas 7 na sa buntag, dire mga bayot, hayag na gyud pag-apre nako dire sa kurtina. Natulog na dahil niya ako ang binhi dire mo nang ako gigutom ko, padulong tani sa kusina, mga breta dire ug unsay angay kalanon dire sa ila ang refrigerator. Ingon ako ugangan, basta di ka katulog, kaon ko og yogurt, so mukaon ta dire og plain yogurt mga bayot. Kaning yogurt ta mga bayot, ang lasa niya aslom-aslom. Atong una, di gyud ko manumbaling ani mga bayot, magkuha lang ta dire og kutsarita kay magkuha ta ning yogurt gamay mga bayot. Hinahinayon na to nagkuha din na kay nangatulog na ako ang mga silingan dire sa kwarto. Dayon ko haon tani diri sining asukar nila dire mga bayot, kaning asukara mga bayot ang akong ugangan mo'y gisulod ani din hisudlanan. Gingnan ako gibalhin na to aning bowl, di siya mga bayot ginahan siya ng plastic, then magkuha ta diri og gamay nga platito mga bayot o yahong. Akong gitaguan ng chips dira mga bayot kay si Karina og makakita mangayo dayon. Patsada na ilang sira diri mga bayot kay dili mo tingog og imong isirado. Maghuwad lang ta gamay din ha sa ato ang platito mga bayot kay di na to daghanon kay ingon pa sila makadaot kuno og daghanon og sugar ning ato ang kalanon. Di man pod magsilbi og asin mo yatong ibubo dira sa ato ang yogurt, di man gyud na makaon og asin. So ato ning gamiton ning ato ang octopus nga kamot para makasaan ato digdala dito sa kwarto kay dito tas kwarto ani mukaon kay pakanon po na ako akong kapika sa ilong. Wala na lang din ako nagi-transfer din ha sa sudlanan o sa plato ng yogurt, kana na lang sudlanan mo ako ang gibutangan para wa nay daghang hugason para ugma. Umana na ikaw na akong kapika sa ilong, miningon ra ko niya nga sobraya ra ko gamay, ako ra din ang gibubuan ra og asukar mga bayot kay dili ko ganahan mukaon ani mga bayot kay ang lasa lagyan ni mura og kanang kalanon ba nga rapan os aslom-aslom. Dito nagsiti ang akong kapika sa ilong ganina, himpalit day po siya og Doritos kay usag yun sa ako ang paborito nga chips din mga bayot. Wala man pod oy moncher diri o wish o halo-halo unsa ba nang klasihan ng kalanuna nga nakita nato dira sa Pilipinas. So mo may available ning kalanuna nga ganahan po nako. So mo ni atong kanon dre lingkuran tani wala may nota dre og music nga karaan pa sa ako ang nawong. So dre ra ako ni tapuso ni ako ang mga sensibility siguro nga adlaw mga bayot, murag matulog na siguro ko ani. Daghang salamat sa inyong paglantawan. Don't forget to subscribe my YouTube channel. See you tomorrow. Bye-bye.